Ari na kami sa Bohol. O kauban ako akong pinsan nga si Hanyel. Hanyel, usay mayon nimo nga natar ron sa Bohol. Maayong budjul kanino. Ang budjol. So nagikan mi sa Cagayan alas 6 ba? Alas 10 day. So alas 6 na sa hapon karon. Ang muang biyahe, grabe ka na. Nagikan sa Davao. 8 hours gyud among gibiyahe. Grabe kalayo. Karon na namin sa Bohol, kapresko kayo nga hangin diri. Gapaadto nami karon sa among dorm para mayuusa nami. Among mga gamit, mabutang, mga tog, mga ligo. Maura. Sige, salamat. So abot nami sa mga stayan. Nice kayo kay beach manday ni siya. Say hi. Why I dili ko beach kato ang beach. Beach. Oh. So, very commercialized na kayong Bohol day, no? Abinaw ka ng bukid-bukid din siya diri. Mura naman din siya Boracay. Kay, tapos dagan po kayo mga foreigner. Halos na mga Korean, museum. Murag masahian sa ruwas guys. So, no, guys. Okay, so gabi na may naabot and ugma pa mag-start na mo ang tour. So magpahuway mi karon and see you guys tomorrow. Bye-bye. The next day. What's up? So it's day 1 in Bohol and nagyapon mi sa day 1 man jud. Dili. Karon pa man ta nagbuntag ba? Buntag karon ba first buntag ba? So day 1 sa Bohol and nagyapon mi sa Panglao Alona Beach Resort and nya pa hapon na mo ang tour and naligo pa ako mga pinsan. So ako punahangol og dagat. So tanaw lang ko sila. Wa ko na expect nga ngani di yung kuan dagan kayo og bangka binog. Unsa dagag na ka? Unsa ladungog. Abi daw siya dagan na kuan nakatupis bangka pre dagan diri ah. So padulong ni sila sa tour ambot unsay tour diri sa Panglao wala man may naka-avail ani nga tour kay kadali ra kay mi diri sa Bohol sa ka adlaw nyang hapon uli dayon mi. Guys, na episode Moro team gadto kanang statwa no. Wala mi kabalo sa istorya na. Research ta research. Nya. Patay si Magellan. Suroy. Sige, motuon na lang ta siya. Sindan so na ni Magellan. Sindan sa dasan.
the next stop. Kuan siya na Old Church. Wala ko kabalo sa mismo nga pangalan, basta Old Church siya. So meaning daan siya nga church, old good. Like him, old. Guys, silas kami guys, agi-agi mis tunga na di magkasal. Wala pa ng kasal, so okay pa. May naga-prepare diri may mga nakabarong kasal siguro. Boss, asa ta karon boss? Asa ta karon boss? Ana ta karon boss sa may ano boss? Nati amigo diri nga isa ka lokal diri sa Bohol. Ako tanong na to kung unsay na adiri. Boss, say na adiri boss. Kahoy diri na boss na baligya diri boss. Ano to? Hawak. Hawak. Unsa daw ni? Ano to guys? Tubol. Napakalaking tubol guys. Napakalaking tubol. What's up, anak? Storya na loy. Ila din mo ni best. Ano yung bibig sa rin? Ay, bibig na kayo kumain. Ulok! Ang mukha mo lagi kay. Saan mo? Hindi. Hey. Ay, kuy! Ikaw. Ano ginawa mo? Bigay hello lang. Hello. Bes! Musta naman ka, Bes? Right, so let's do sina. Tingkaon na, guys. Nataroon sa Sapa Restaurant. Pagkaon nila diri gikan Sapa. Welcome, Sapa. Bastos. Ito na karon sa Lubok River. Picture sa dami. Tara. Hasta Bok. Wala namin ato dito guys kay mahal kay guys 600 king tao guys. Diri rami guys kitindog ra ba way bayad ba? Yan tiil nagsakit gyapon greasy ni mo day. This is Lubok River. What's up guys? So nami karon sa isa ka adventure park and sakay mi sa zipline and then pabalik kay cable car. Let's go! Taas kayo! Challenge daw mangi sa zipline. 30 to 40 seconds ang lipad ma'am mula dito po sa kabilang side. Depende na po sa timba. Ang malaki, mabilis, maliit, mabagal. Oh my God! Okay. Okay, first. Need ko na, hindi po ba magkakain ka ma'am? Ito tama kang lipad. 40 Madlok ni kung dala na to. Kung may gagamit ng cellphone or camera, okay lang po. Pero pag nahulog yan, Hindi okay. Pag nahulog. Alright. ready! Ano nila? Ibilin lang. Oo, kala ko ibilin.
Pakigot sa kong... Any last word? No. Last word. Ano? Let's go! Okay, kung may nahadlok siya, gitlag nito. Kusog! Kusog! Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para-pap na kahit magpanggap di matatago ng anyong yaso. Ana sila kung madlog na kasakit o kusog. Kusog! Ayos ba? Ayos ba? Manggo hinog! 195, Loy, mas kinakulbaan ko sa imong cellphone ba? Kaya hindi mo ah. Tuloy, safety mo na. Ready! Orat sa maray! Woo! Let's go! What a beautiful view! Alright. Bukat kay ka. Alright, so mana. Kulba. Si Mingo ni mo boss nga nahuman ni mga zipline. Grabe niya. Alright. Very awesome experience. The next is sakay namin sa cable car para pabalik na dito. So para sa kuha, masadlok ang cable car kay dugay kay maabot. May man ang zipline kay paspas ba? Kapalo ka na mabot. Maabot ka dayon kani dugay kayo. Guys, na hidden gem dito sa tunga-tunga na part. Nice kayo, mara siya paradise. Nakita na ko sa inyo aron. Wait, larga na to. Ano, maaso ba kayo? Ayun! Nice kaya ang river guys. Very nice. Oh my god. Woo!